Kini ang Beruela Municipal Engineering Office. Gipahinungod sa pagpanday sa lig-un nga infrastruktura alang sa usa ka mauswagong Beruela. Ang opisina sa Municipal Engineer gigihaan sa usa ka klaro ug tino nga katuyuan. Subay sa Section 477 sa Republic Act 7160 o ang Local Government Code, ang among mandato mao ang pagbuhat, pagsugod ug pag-usisa sa mga plano ug programa alang sa pagpalambo sa infrastruktura ug mga publikong trabaho. Gimanduan usab kami nga mulihok isip local building official nga nagpatuman sa National Building Code of the Philippines aron masigurado ang kaluwasan sa publiko. Ang among misyon mao ang pagduso sa kalampuan sa Beruela pinaagi sa pag-amuma sa ligunan nga infrastruktura ug ekolohikal nga paglambo sa usa ka inklusibo ug malinawon nga komunidad. Ang among vision mao ang pagpauswag sa kalidad sa kinabuhi sa matag Veruelenyo, pinaagi sa paghatag og accessible, patas ug makapabago nga serbisyo sa inhinyero, pagpalambo sa infrastruktura ug pagsunod sa mga sumbanan sa pagtukod. Uban niini nga mga prinsipyo isip among giya, among gipresentar ang 2026 budget proposal alang sa opisina sa Municipal Engineer. Aron matuman ang among misyon, kini nga budget proposal naglatid sa 7 ka mga yawi nga programa. Sustainable Infrastructure Planning and Development Program. Kini nga programa ang nagdumala sa mga importanteng unang lakang sa tanang trabaho sa engineering. Nagatutok kini sa pagplano, pagdisenyo ug pagdumala sa mga proyekto sa infrastruktura aron masiguro nga kini andam og maayong pagdadumala gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Infrastructure Development Program. Kini nga programa ang responsable sa aktual nga pagtukod sa mga bag-ong pampublikong building, karsada ug tulay nga magsilbi sa panginahanglan sa komunidad. Infrastructure Maintenance and Rehabilitation Program. Kini nga programa nagatutog sa pag-atiman sa kasamtangang mga pampublikong infrastruktura pinaagi sa regular nga pag-ayu ug pagmintinar aron magpabilin kini sa maayong kondisyon. Equipment and Fleet Management Program. Kini nga programa ang nagdumala sa mga heavy equipment sa munisipyo. Nagdumala kini sa tanang serbisyo, pag-ayo ug pagpalit sa mga pyesa aron masiguro nga andam ang mga makinarya alang sa mga trabahoon sa construction. Building and Structural Integrity Assurance Program. Kini nga programa nagsilbing tigbantay sa kaluwasan sa tanaang building. Subay sa among mandato, gisiguro niini nga ang mga proyekto sa konstruksyon nagsunod sa National Building Code of the Philippines, pinaagi sa pagproseso sa mga permit ug regular nga pag-iinspeksyon alang sa kaluwasan. Accessibility Enhancement Program. Kini nga programa nagtrabaho aron ang mga pampublikong building o pasilidad maabot sa tanan, lakip na ang mga tao nga adunay kakulian sa panglawas ug mga senior citizen. Communication Facilities Program. Kini nga programa nagtumong sa pagpauswag sa teknolohikal nga infrastruktura sa lungsod. Naglangkob kini sa koordinasyon sa mga kumpanya sa telekomunikasyon o sa Department of Information and Communication Technology aron mohangyo sa pagtukod og dugang nga pasilidad sa komunikasyon sulod sa municipality. Ang matag programa nga gilatid niini nga proposal nagrepresentar sa usa ka mahinungdanong puhunan alang sa kaugmaon sa Beruela. Ang gipangayo nga pundo gikinahanglan aron mabalhin ang plano ngadto sa aksyon ug mahatod ang luwas, moderno ug dali maabot nga infrastruktura nga angay sa atong komunidad.